Kani haraman tag tuyok to ni boy. Ya. Unsa man di pangita nimo day? Pangita lagi na kung bay ni Penerio lagi. Uy, pero naitaw ay ito pong tarong naitaw ito nagiguling ko day. Bay! Yapon bay! Hoy. Bay ako to sa to. Asang bay ni Rio diri bay? Sa maning nga tuwa na saag man siguro ni. Nabot mo niya. Kuan maning lugar diri nang wa man ma ilado ni lugar kay diri na naabot man diri saag siguro ni. Wa jud sila kahibaw nga. Nakasuod man sila diri sa lugar sa mga engkanto. Nasaag diri sila ba? Bay! Asang bay ni Rio bay? Gani na ramin tuyok bay. Nagasaag man sa duha. Balay ni Rio? Oh. Oh. Unsa? Balay ni Rio? Nabot mo diri nga. Kanindotan ninyo yung motor diri nga nabot man ni lugaran. Nangita mo ni Rio? Unsa man tuyo ni Rio day? Mura lagi bing nasaag bay. Gina na yung miliko-liko rito nya. Na yung sulti na mo rito nga na kung diring bay ni Rio. Wa man ipo dire pod. Lah. Wa jud mo ni bunga. Na nagtutuyok mo diri lugar. Tay, ako jud nakulbaan ninyo ba? Ha? Ngano man day bay? Tay bis po yung nakulbaan ko ning naong itawan na mura mo kay kadlok ko dito mo. Kasi hindi ta uli ano yan noon. Ya. Unsa man gay tuyo niyo diri nga inyo mo yung gipngita si Rio. Na kuyo man yung lugar diri. Pagama lagi migtangkal sa manok ni Rio kay siya mo tagibantog nga maayo kay mo gamag tangkal diri. Samot. Pa, pagama mo tangkal ni Rio. Ako jud nakulbaan yung inyong gibuhat pa. Unsa din yung lugar diri day? Kulpaan mo ko ng sulti ang tawana. Pas maalanganin tani ba? Kay labis mo uli na lang da. Ya. Naa naman ta diri. Padayon lang ta. Sayang kay totong manok nga nalitagan og di ta baga magtangkal ni Rio. Ya. Mao lagi ato nang putano siya diretso asa nang ni Rio ron kay para madali tagwan kay delikado na yung mga istorya. Ating tawanan ni di man mutugan si sinuod mura mag iya tay Iliko-liko ang istorya. Sige. Gusto nangita mo yung ni Rio kay pagama mangdugam tangkal di. Ako lang mutuganan, huwag ka kapit balik ni. Asa man bay? Aw, kita ka nang na. Oh. Yung harang subayon niya, nagabuti din mo dito ng tumoy, makita kag iskina sa tuo. Mo na bay ni dia. Adi pa, di pa mao. Awas man suday. Nagabuti mo atong iskina tuo. Mula ka ra bugas sa unahan. Na po iskina sa wa. Aw kato mo na. Adi pa pud mao. Oh. Nagabuti mo sa iskina sa tuo. Makakita na po kag iskina nga nagsanga. Aw kana mao na jud na. Di pa pud mao. Sa dili pa mong madto. Amo sa mong ako sa mong krusan kay nakulbaan ra ba ko. Nya. Apuan sa mo. Sa nang naong pud kay Yawa ni Ilis na may ritual. sabi nga. Murag ni binuang. Matay, burat sa binuang yato ni boy. Kikros-krosan pa ta. Ano oy? Uy, bay. Kadang, oh, mula ka sa kubay kay. Magdidali sa. Asa mo bay? Di na ko botong bay sa ko. Mutar sa mi.